Ang unang pagbasa, naghisgot ni Ana nga mitugyan sa iyang anak. Kining anak niya nga si Samuel, bugtong anak, pinangayo ni niya sa Ginoo nga manganak gid unta siya. Niya sa dihang natuman, iya sanggi balik og halad ngadto sa Ginoo aron mag-alagad sa Ginoo, ug mao ni siya nahimong propeta si Samuel nga naghilog aron mahimong hari si Hari David. Nya si Hari David mao ang giila nga amahan sa manluluwas, kay si David man ang miluwas sa mga Israelita gikan sa ilang mga mapintas nga mga kaaway. May man kadto makigubat si David. Muna ang bag-o sad nga Mesiyas nga muluwas sa tanang katawhan, kinahanglan liwat ni David. Isog niya dili mahadlok basta parte Ginoo ang hisgutan. Kumusta man mo dinhi? Isog mo o talawan basta parte Ginoo? Lingian ang tupad nimo. Ing na makig-away ka para sa Ginoo o talawan? Ing na kuno. Mura mamog mga patay. Wa may tingog. Kasagaran nato talawan. Kanus aman ta makakita nga isog ta. Basta ihalad nato ang tanan ngadto sa Ginoo. Kana bang andam kang mubiya, di ka mahadlok mubiya sa tanan aron ihatag nimo sa Ginoo. Kinsa dinhi ang andam muhatag sa tanan ngadto sa Ginoo. Taas ang kamot. Naay ni taas tulo ka buok hinay kay pataas no ana. Unsa may pasabot ani? Maunay hinungdan nga porti natong daghanang problema sa kalibutan hasta sa atong kinabuhi kay nagpakaginoo naman gud ta. Mura na magkitay tag-iya sa tanan. Mao na ang resulta, porti natong ratula. Katong niisas kamo tan-aw nako mga bata raman sad. Wa ginay ratol ang bata. Okay, ang tag-iya sa ilang mga butang, ilang mang ginikanan. Igo raman silang mangayo. Mo na ingos Kristo, di gid mo malangit basta di mo maliwat ni ining gagmayng bata. Sige, usab. Last chance lang niha, ang di mo isa sa ato pa nagsalig mo siyawa. Kay wa ka mo salig sa Ginoo, di ka mo tugyan ngadto sa Ginoo tanan, tuan nimo gitugyan sa yawa. Ilhan ni Ronato kinsa gitinuod yawanon aning ikapitong nobinaryo sa Bisa di Gali o sa Pasko. Sige, last chance lang niha. Kinsa dinhi ang anda mutugyan sa tanan ngadtos Ginoo. Taas ang kamot. Wa koy sa uban ha. Wa mo kuan. Hala na mo diya. Mao na sa unang pagbasa kining salmo ningon ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos, awit ni Hana or ni Ana tungod sa iyang pagkadawat sa grasya nga mao ang usa ka anak, gikopya ni Maria. Tanawa ang atong gospel, mao man sad ni ang awit ni Maria, Magnificat. Iya ning giawit sa dihang nibisita siya ni Isabel. Sumpay ni sa gospel gahapon. Pagdaig ni Isabel niya nga bulahan kasta ng mga babae, si Maria mibaos sa pagkanta nga ang iyang gikanta nga ang iyang tibuok kaugalingon di ay iya di ang gitugyan sa Ginoo, nga ang iya di ang kalipay sa iyang kasing-kasing ug sa iyang kalag mao di ay ang Ginoo. Muna nga kanang mutugyan ta ngadto sa Ginoo sa tanan, makatagamtam gitag kalipay nga way hunong-hunong. Kana bang kalipay nga di gyud mapapas. Bisan pag sakiton kag maayo, butang na to, way kasakit
nga makapapas sa maong kalipay. Kun ang atong kaugalingon, tanan natong naa nato, itugya nato sa Ginoo. Muna katong niisas ilang kamot, malipayo na mo kada adlaw. Basta di mo bakakon. Sige, lingi ay mong tupad. Yung na malipayon ka. Ay, pangutan na. Inabisag di ka kakaog lugaw ighumas misa, malipayon ka. Ay na, pangutan na. O magyaw-yaw. O, maunay atong kabuang. Masakit lang, maguol dayon. Kahimatyo na ang iyang kaniniang gimahal sa kinabuhi, magmahay dayos Ginoo. Aw ako sa una ni aksyon man sa kugmahay na pagkatrabaho nako dito sa land bank, lipay na kay ko kini kakaon na gimig tarong-tarong ani kay tibuok na kong kinabuhi ga eskwela, wa gi tarong kaon kasagaran luyag asin ang isuwa. Trabaho nako sa bangko, kini kakaon na kitab na pagyoy bugas nga tagsa ka sako kada buwan, humay pagyod na kanang humay panagsara kay mi kakaon na dito sa bukid, isuwa man gyud na namo bugas mais kanang kanon nga mais, isuwa na namo usay humay. Unya kuan man kada naman buwan, ako ginang ipada nga tos amo tos bukid nya kada semana padagyog kinilong baboy kay sus ang baboy adlaw minatay ra gyud og pista kakaon. Karon sige na kay na may sweldo lipay kay ko. Oy dangtag usa ka tuig na regular ko mga Abril 1988, mga September man siguro to 1989 na giatake sa papas high blood na stroke na half body paralyzed na among sa akong gipada. Sige na magkaon. Bantay na mi diri sa ubos. Ana. Sus, pagka 1989, pagka 1990, igos bagyong roofing akong balay, bungkag sang balay, ground zero. Nya gisundan sang gibuwagan ko sa kong uyab, samo. Nako grabiha ani. Wap agani mo tindog ang balay. Ang ako na sang kasing-kasing ang gibagyo. Puna na sad pagka 1991 si mama kay mama magsige man tog lusad sakas bukid lusad kay mamalit ba lib sige exercise oy gabantay naman siyang papa nga paralyzed unya na aman say daghan kay tindahan skilid siging inom soft drinks ana paong na sang pananaw kay giatake sa diabetes ako'y gatiman latanan. Wa ra bagyod maayos mama hangtod namatay hap lang yapon. Nya pagka 1992 ako na sang maguwang laki nahog sa among pantawan kay nakuyapan na bali ang spinal ato ana paralyzed na sad. Ang galingo-lingo mamudiha. Mao na akong giagian nya ako mo ay nag-atima nila tanan. Ako ra may nagtrabaho. To apay akong maguwang nga babae nga naminyo sa perting nindotag pagkabana natabang na sad ko ngadto siyang pamilya kay maghilak masad kay wanay bugas ana di apay hasi sa bana di apay bisyos bana hilak masad ako ra ba sa gyapoy sultihan ako may mag-ako'y namana ana kamo may namana nya ako na may hasolon na ana na nya unsa may akong gibuhat gitugyan nako sa Ginoo ang tanan. Mi-relax ko og nagsige na lang ko gunahuna mga matay ra gid ta. Muna hangtod karon mo na akong paboritong tema, mamatay ra ta. Ing na imong tupad, ing na ay kabalaka ng problema, mamatay ra ka. Sige, ing na. Siging ka problema. Og sa sige na nako ngunahuna ani nga mamatay ra gyud unya ang Ginoo ra gyud magbuot sa tanan sundon lagi na akong Ginoo sige kog alagad simbahan Legion of Mary choir anang tanan nga activity simbahan makaya nako sige kog alagad ana wa na ko biyaya kong pamilya pero sige kog alagad mao toy akong pamaagi sa pagtugyan sa Ginoo sa tanan nawa akong kabalaka na relax ko
ana motong ni sod ko pagkapari. So ako silang gibiyaan, napulos mga masakiton, ni sod ko seminaryo. Pag sod na kog Hunyo, pagka Agosto, patay des papa. Sulbad na, usa. Wana may ati manono na wana lubong nako kanina sad kinsa aning duha kanibang hap ug mata o kanibang ni ang galisod ug lakaw mao na ba sa kanimo sunod uy wa naman masundi ni graduate ko nahimo na kong pare pagka 2004 sige pahimo sila kay mas daghan naman kog ikahatag kay katong Deslan Bagtag sara man tok sakong gugas kada buwan. Karon kada dupa sobra sako makuha. Sobra kayo kada dupa. Saksako. Kinilarong ni ang kuana ambot lang pila ka kasako makuha ni. Og diha nako nagsintro nga ang Ginoo ra gyud ay mo provide sa tanan. Wa ra ko ni kuan, wa ko nagkisi-kisi. Munang wa jud ko kasuway anang word nga na stress. Sa akong pagkapari karon, wa ko'y di off. Sige kog atiman aning niya mga naong aning mga buangon din sige. Kuan. Di jud ko ma-stress. Kapuyon lang ko physically nga matog ana pero guman di ma-stress. Higda nako, why 3 minutos hagok. Nya mata lagsik na sad. Pero mamatay ra gyapon Mamatay ra gyud. Okay ra man bisyap chupilo kamumot, wa man sa toy stress, patay man. Nabangga man. Na malipayon kanunay ang mitugyan ngadtos Ginoo sa tanan sama ni Maria. Kay ang Ginoo may tuburan sa kalipay, tuburan sa grasya, tuburan sa kaayuhan, tuburan sa kapasayloan sa tanan. Nganong mupiyal pamangka sa bisan unsang butang nga di man nakahatag sa kinabuhi, kapasayloas kinabuhi, kaluwasas kinabuhi. Way makahatag ana kanang imong tupad. So muhatag ra na nimog stress. Pangutan na, ing nawa ka ma-stress akong naong, sige na. Moingon gani, wap ana, pero karon taod-taod ma-stress na. Mao bitaw na sa atong simbahan gitudloan ta ana kana bitang sakramento sa paghilog sa minatay. Kakuan mo nang hilog. Kanus-an ninyo pahilogan ang minatay, hilog sa masakiton? Kanus-an ninyo pahilogan ang masakiton? Kung mo declare na nga wa na gyud. Wa na gyud ba? Nahimo naman namo ang tanan pader. Ana gina, nahimo naman namong tanan. Ginoo na lang gyud magbuot. Mga buangon mo. Ngano man inyo mang pahilogan sa dihang na di na gyud mahimo. Wa mo kasabot anang sakramentuhas paghilog sa masakiton. Inyong sang huwaton ka ng maningot, nagsiging kuan, sige nagapinal na, nya dali-dalion ra ba ang pare, nya magyaw-yaw ra bagdili makalugar ang pare. Ayaw, inig kasakit, unsa man ang hilog, para na siyas kaayuhan sa masakiton, lawas og kalag. Unahon natong kalag, nya ipawahin natong lawas. Mao na makapasaylo nagsala kanang paghilog. Mao na inig kasakit sa masakiton, unya medyo dangerously ill ba kanang namiligro ang iyang kahimtang sa kinabuhi tungod sa iyang sakit, pahilogi dayon labi na ng mga tiguang nya mohigda na mga 3 ka adlaw, pahilogi dayon. Tanawa di ba sunod si manab impas na. So dili na para tiwas ang hilog sa masakiton, dili na para mamatay. Lalag tawag nagpari, mamatay na di si kuan. Ayaw, dili mi tig patay, tig luwas na unsa man itugyan ang tanan ngadtos Ginoo. Inig kasakit nato mga igsuon, anha gid ta makaamgo nga wa na gid ay mahimo, Ginoo ra gyud magbuot sa tanan. Ayaw pagpakaron ingnon nga naa kay mahimo, nga kanang imong bana, kanang imong asawa naa nay mahimo alang sa imong kaugalingon, wa nay mahimo. Nga kanang imong ginikana naa nay mahimo nimo isip mga anak, wa nay mahimo kun way Ginoo.
nga kanang imong anak wa ginay mahimo para nimo, himuon na nimong paglaom sa imong kinabuhi, imong paeskwelahon aron maluwas ang inyong kalisod. Oy sus, og babae na tukhangon ra na. Dahil lang nagsuka-suka, nagdugang panaglaing problema. Nyag lalaki sana manukhang rasad na. Pero naay Ginoo sa ilang kasing-kasing, sudla nimo Ginoo ang buhi ug ang masakiton malipayo na. Ang masakiton nga mahilogan 100% kini akong na-experience, mahimog yung restful, dili restless. Kanang magsiglimbag-limbag, hilogi, muhilom na. No. Sunod ana, din agina, mulimbag. Padong naman i-deliver, no? Di ma-restless, di ma-restful. Ang ubansad, mga ayo. Daghan naman kong gihilogan, nga nag-ilog na ginhawa, ana. Pero pag humaghilog, naayo. Nibalik pa og trabaho. Na human, patay dayon. Ana. Daghan yun. Nasa'y uban, ay nubaghilog, ikataod-tauran, patay dayon. Pero maayo sa danguban. Nga naman, ang Ginoo ra lagi nagbuot. Muna si Maria, naingon siya, ang Ginoo akong kalipay, ang Ginoo ra say gabuot sa tanan. Ang mga kabos pwede niyang himuong dato, ang dato pwede niyang himuong kabos. Ang mga gamhanan pwedeng mahimong mga ulipon, ang mga ulipon pwedeng mahimong mga gamhanan. Ug mao na hitabo ni Hari David. Ang mga gigutom mahimong busog, ang mga busog mahimong gutom. Ang Ginoo ray makahimo ana. Ang batignaong mahimong gwapa o gwapo, ang gwapo-gwapa mahimong batignaong. Ginoo ray magbuot. Nabita ko'y amigang nagpamisa karong bag-o, niya 7 na may katuig wa magkita. Ingon din siya nako, Pader, nagkagwapo naman ka. Nako ha? Sure? And siya, picture Pader be. Tanawa Pader, di ba? Lahi na yung kagnaong sa una. Kuya, okay, may madibila pa to. Nausab namang iyang pananaw. Pero pag yung madring ni sulti nako, Pader, gwapo man day ka, wag yun. Namot lang, ano na sila. Musulti man ko ng madris tinood. Kana makakita sila sa tinood, baka mo gud mga ulo-uluhan mo. Usahay, ulo-uluhan raman mi ninyo. Kami sad kusog sa kay may ulo-ulo ninyo. Pero bitaw ang kamatuoran, maogyo'y puy-an sa tao nga nasuod sa Ginoo. Muna, ug mosalig tas Ginoo, maigo gid ta sa kanindot sa kinabuhi nga gisulti ni Maria ug sa kalipay nga gibati ni Maria. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna sugod karon itugyan na tikas Ginoo. Ingna. Itugyan na tikas sa Ginoo. Pasabot di nako maningkamot nga ako kang luwason. Pero paningkamote gyud nga motuman kas Ginoo. Unsaon man higugmaan ang imong isig katao. Ayaw nagyaw-yawi, ayaw nagkasabi. Sama ni Maria, bisan pa ang nagpatay sa iyang anak, wa niya kasuki iyang gihigugma. Kay nga naman, Ginoo ray magbuot aning tanan. Ang akong role, sulugoon ko sa Ginoo, magsigi ra gyud kog higugma. Kay nga naman, ang iyang kasing-kasing, kanunayng malipayon, way kasuko, way kaguol, o way kabalaka, kay ang Ginoo mo'y naghari sa iyang kasing-kasing. Hinaot unta maliwatang Maria, kanabitang gasigig hatag og slot nato dinhi. Karon ko ana ra bang atong slot no? Ang sa ikhak murag 10,700 na kapin. Pero napay mga 9,000 nga atong palitonon, tag 100 raman malipayon kay mo ginyo ning hotdog palit. Nga naman, para nis mga kabos, ipalit nato og mga pinaskuhan sa kabos, 5 kilo rice, og uban pa. Karon ni nato himuong mga pizza 26, tingali nato i-distribute. Ananay nang donate diha, na nasa tay gipamalit, sugod-sugod na tagpamalit. Kini nagpaila, nga kung muhatag ta ngadto sa uban sa ngalan sa Ginoo, lipayon tas Ginoo. Sure gyud ko ang tanan nga mihalad sa ilang edad ngadto sa mga kabos pinaagi aning ikhak, malipayon gyud. Ang inyong tuig pulos malipayon.
Dili tungod kay nakahatag mo, tungod kay namati mo sa Ginoo nga miawhag na amang kay gamayng extra diha, ipaambit na diri sa wa gid tao'y ila. Ana, no? Malipayon kay ka. Muna ang kabos, giisa. Akos una, kabos. Karon di anakos babaw. O, di ba? Sa una, misa di galyo, anhara ko diha sa ubos, magduka-duka, hingoy ab, ana. Makahinomdom lang ko, nga nagsimba di, kay kaadlawon, maningon nanay ba? Tanawa, di ba nanay naglaway diha sa kilid nimo? Pero, sa sigig yung sunod sa Ginoo, sigig yung hatag, karon di anakos babaw, wa ako magtuo arin ako dire. O naingos Maria, ang mga naas trono, gipakanaog, ang dias ubos, gitagaag trono. Kanisang ni aron, gabarog naman ko dire, sunod ani, naog na sa ni. Di ba? Anara na, pero maguol ba ta? Dili. Ang Ginoo maoy ibutang sa kasing-kasing. Manindog na ta.